Okay, mayong mudto ng sab, kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, nining atong tulumanon, si on air, Catechesis on air, ug ako lang gihapon ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Sa atong tibayaon na mahigala no, may mudto nga to ang talahorong obispo, Bishop Polito B. Cortez. Sa guest, murag tuwa sila karon sa Manila no, para sa ilahang retreat alang sa ilang umalabot nga kining plenary assembly alang sa mga kaobispuhan. So ato lang gihapon siyang timbayaon mahigala o mayong mudto. O ang tanan nato nga mga kaigsuonan nga kanunay usab nga nagsunod ini atong programa sa DYWC o gimanusab sa atong Facebook page o uban mga media platforms no nga ato usab nga gi-utilize aron gyud nga mapaabot gyud diha sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimalay ang ato ang programa. Ayan no, ato pud nga pasalamatan ang ako ang partners ato ang pagsibya no. Ang ako ang IT si Sister Maria Camel Sormieda ug naman usab din sa WC ang ako usab nga partner din ha si Sister Fritchie Ombak. No, nahala, no, may mudto na kanatong tanan. Okay, unang arangkada. Ari kita sa atong Saint of the Day. Abiro ang atong Saint of the Day karon July 7, mao si Blessed Ralph Milner. No, Ralph Milner. Si Blessed Ralph Milner hapit na ni siya masanto na usa kini siya kang Christian convert, buti pasabot dili ni sa Kristiyano kadiadto, apan nadani sa matud pa pagtulunan ni Kristo. Unya, of course, he was arrested for giving help to Christians, especially si Blessed Roger Dickinson, usa-usab ka martir, and of course, he was put to death by hanging. No? Suluoy kay mahigala, no? Ang mga nahauna ka nato kitang mga Kristiyanos karon hayahay hayahay kay taro no, wala ra tay problema kay wala may persecution, but in some parts of the world do na may mga lugar nga persecuted ang Christians. There is Pilipinas, of course, wala persecutions kayo ngano man kuan man ta majority man diri Kristiyanos, although nga dili gyud Katoliko tanan pero majority gyud diri sa tua mga Christians. Okay no. So karong adlaw mahigala atong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan, si Blessed Ralph Milner. No, Milner. Okay? Bueno, ari kita manghigala sa atuang CBCP News, Balitang Simbahan, niining kabuntuhon. Mga relikya ni Saint Ezekiel Moreno o ni Blessed Vicente Soler, gitugyan ngadto sa Antipolo Cathedral. Of course, ang nagtugya diini mao ang mga Augustinian Recollects. Kay kini si Saint Ezekiel Moreno ug si Blessed Vicente Soler, mga Augustinian Recollect man sila. So muna nga naa karon duna karon mga first class nga mga relics nga ana sa kini cathedral sa Antipolo. But as of now, wala pa kini ma-display. Pero by the time nga ila na kining ma-enthrone, no, doon na niya itugutan na niya ang mga debutos pag matud pa paghimo og pilgrimage alang sa kini mga relikya ni San Ezekiel Moreno. Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope Francis planong mobisita sa Shrine of Our Lady of Fatima sa iya unyang pagbisita sa Lisbon, Portugal karong Agosto, no, 1 to 6 alang sa World Youth Day celebration. No, niya usagyod sa mga planong pangayoon ni Pope Francis ngadto sa mahal nga Birhen Maria dito sa Portugal, dito sa Fatima, mao kini ang matawag natong kalinaw sa tibuok Europa nga especially ang nasod sa Ukraine nga sa kasamtangan karon nga nahianggom sa gubat batok sa mga Russians. So karong adlaw may gala mao gadto nga to ang balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Okay. Bueno, ari na kita mga higala sa atuang mga katekises kagahapon kabahin si misa to no ato ang gihisgutan. Karon ato na pong misa gihapon no. What are the benefits of Holy Communion? No, unsa man ang mga matud pa kaayuhan nga atong madawat kung kita kanunay mga lawat.
Of course, ang karunay pagkalapangalawa can strengthen our union with Jesus. He lives within us in a special way, and it cleanses us from venial sins. Mortal sins, of course, can be forgiven by confession. It gives us grace to avoid sin in the future. It increases our love of God and neighbor. No? Kung ato ni siya nga binisayon, kining mga benepisyo sa santos kapag kalawat mao ang malig-on ang atong panagiusa kang atong kahiusahan kang Hesus, magpuyo siya diri kanato ug ingon man usab magpuyo kita diha kaniya. Unya kang atong pagpangalawat makalimpyo kini kanato sa atong mga gagmayng sala no kanang gitawag natong venial sin. Pero kung aduna kay mga dagkong sala, mga salang mortal, mapasaylo gihapon na pinaagi sa inyong kinasingkasing nga paghinulsol o pagpangonpisal. Naghatag usab kini kanatong grasya nga at least mahalikay kita sa pagpakasala. So maabot ug ingon man usab mas mapalambo pagyud pinaagi sa atong kanunay pagpangalawat ang atong gugma sa Dios ug sa gugma nato sa atong isig ka tawo. Okay, another topic is why do we worship with other people? Ngano man gyud nga na mangyud ta mas maayo mangyud alang kanato nga mag-ampo kita uban sa daghang mga tao. Of course, God made us social beings, no? He wants us to come together in community to worship him, no? Sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 20, kay kun may duha kun tulo nga magkatigom sa akong pangalan matud pa ni Kristo, anaa ako uban kanila, no? Sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 20, kung kinsa kadtong duha o tulo nga magkahiusa sa iyang pangalan, no, ano anaa sa taliwala. So kini di ang mag-ampo kita uban sa daghang mga tao, dako usab kaayo kini og bintaha alang kanato. Okay, klaro? Sunod is, what are the consequences for others if we stop going to Mass? No? Sa ato pa, unsa may mga dili maayo nga resulta kung wala na kita simba-simba. Our ancestors risk persecutions, even death, to be able to take part in Mass. Kung atong hinumduman, nga daghan kayo sa atong mga nahauna kanato nga bisan sa pagpanglutos, naningkamot yun nga makasimba. When you have children someday, they will need the graces and strength that come from the Mass. If you fail to pass it on because of your own kining indifference, you will do the gravest injustice to them and God. You have the power to snuff out in one generation the faith that has sustained your family. This is an enormous responsibility. You will have to answer God for it. Uy, kani di ay kani ba tayo labi na gayod sa mga ginikana, no? Kana bang tungod kay wala kay mga simba, imong ma-influensyahan ang imong mga sakop sa panimalay. Di na po noon sila manimba, di na po hinoon sila musulod og simbahan tungod kay sa ato pa natakdan nimo pa. Natakdan nimo, matud pa, you are answerable to God about it. Ngano man tungod kay usamang ka sa nakatampo nga ang imong pamilya nahilayo sa Ginoo. No, sa ato pa dako kag tulubagon at tubangan sa Dios. Ana, no? Abi no, dinna na lang una kita kutob ha. Daghan kay salamat sa ato ang mga kaigsuonan nga sunay nagsunod din atong programa. Ug daghang kay salamat usab sa ato ang mga viewers sa atong Facebook page ug ang atong nag-follow usab niining ato ang programa. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.